Madaling nakabarog ang lungsod sa Medellin human kuso-kusuha sa bagyong Yolanda. Bisan ug wa sila'y nadawat nga tabang gikan sa mas taas nga kagamhanan. Aniya ang salin sa Baguio Special Report bahin sa mabulukong pagbangon sa turismo sa lungsod sa Medellin. Technicolor nga munisipyo, eskwelahan, merkado, taytayan, poste sa suga. Resulta ang maong mabulukong idea human sa pipila ka buwan sukad miigo ang bagyong Yolanda dinhi sa Medellin. But, after Yolanda, medyo na culture shock na sad ko. I wanted to make a statement. Kaya I was the only mayor here who wasn't liberal. Everybody was bypassing me, everything. So I said, we'll show them that without their help, we can stand and we can fix ourselves in the soonest possible time. We will leave them eating our dust. So, as a statement, we'll have the municipal building painted in a unique way. Gipasigarbo ni Mayor Ricky nga human sa pagkuso-kuso sa kusog nga bagyo, gitabangan sila sa mga pribadong tao. Gumikan sa maong kalambuan, dalisab nga naabtik ang ilang patigayon ingon man ang ilang turismo. Usa ka buwan human miigo ang bagyong Yolanda niadtong miaging tuig, paspas nga nakabarog sa ilang mga infrastructures ang lungsod sa Medellin bisan og way nadawat nga tabang gikan sa national government. What nationality helped us most after Yolanda? Fellow Filipinos, fellow Cebuanos. I can say that after experiencing that catastrophe, I never believed that Cebuanos could be so generous. And even ordinary Cebuanos. Nakuha sab ang idea sa Technicolor gikan sa Fantastic Medellin Tourism Campaign nga nahimo sukad natukod ang Cebu Normal University Medellin Campus ni adtong tuig 2008. Tungod sa ilang pristine white sand beaches, namugna ang usa sa ilang public beach sa Barangay Tindog ang Hideaway. Ana asab ang zipaway sa Barangay Kaputatan, norte nga adunay zipline, cable car ug Tarzan jump. Gikahinaman sab karon sa mga local tourists ang Fantastic Island nga anaa sa isla sa Gibitngil. Nadungagan ang excitement sa mga turista gumikan sa fantastic color sa mga edipisyo sa maong lungsod nga nagpakita nga naka-recover na sila human ang kadaot nga hatod ni bagyong Yolanda. Georgia Herrera, News 5.